Magatubang og kasong murder ang kanhi pastor nga gila sa mga pulis nga si Jimboy Abesta kinsa responsable sa pagpusil patay kang Benji Mendez sa 65 anyos nga usa ka treasurer sa Seventh-day Adventist North Central Mindanao Conference Office. Nahitabo ang pagpamusil sulod sa compound sa SDA sa Julio Pacana Street, Barangay Puntod, Cagayan de Oro City, Huwebes sa buntag, Nobyembre 6, 2025. Upat kasamad pinusilan ang hiaguman ni Mendez. 8 ka basiyo sa bala sa kalibre .45 nga pistola ang na-recover sa crime scene. Sumala sa Cagayan de Oro City Police, nagkainitay ang suspect o biktima ay nahitabo ang pagpamusil. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, planado ni Abesta ang pagpatay kang Mendez tungod sa personal nga pagdumot. Dugay na sumala pa nga nakadawat og hulga si Mendez gikan kang Abesta. Human mahimo ang krimen, misibat ang suspect. Busa daling ilusad ang hot pursuit operation. Kasi sa akong pakihinabing sa suswitsado, na daw sila taon-taon na panaglingkil na sa biktima, na sila'y panaglingkil nga it's taas-taas na nga panahon o ni-resolve na siya into legal action sa lahi nga opisina, laing legal body o kana nga panaglingkil mo, kanay tinugdan nga hatod inanagid sa taas ang ilang personal nga kasupo sa usapan. Sa Criminal Investigation and Detention Group kung CIDG-10, misurrender ang suspect. Ang atong suspetsado naamantay CIDG atong partner na ating kaila dito ni voluntary surrender siya sa may alas ng media sa buntag sa may CIDG 10 dito sa opisina sa may Camp Evangelista o dito i-process kay since mao kani siya ang atong ingon sa atong city director nga kinahanglan ginato ang interagency partnership kay dako kay tabang when it comes to crime prevention and crime solution o kini dako kaayo testament nga ang importante sa importante ang interagency coordination o pinagi ni na I joined nga investigation ni conduct sa CIDG at si Poco o ang atong Cagayan de Oro City Police Office i-process na pod ang igong dokumento nga madusol nato sa korte para sa kaso nga i-file nato sa suspensado. Sumala sa Cagayan de Oro City Police, isolated case ang nahitabo ug subay silang record upat na ka-shooting incident ang natala sa syudad sukad nitong Enero hangtod Nobyembre karong tuiga. Gipasalig sa kapulisan na magpadayon ng kahapsay ug kalinaw sa Cagayan de Oro City luyo sa nahitabo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.